Si Jesus ming ingon nga kinahanglan mo pasaylo mo dili lang sa makapito kundi kapituan kapito. Mateo Kapitulo 18 versikulo 22. Unsa may but pasabot aning kinahanglan gyud ta mo pasaylo kapituan kapito. Nga maglisod mo ni ta mo pasaylo sa kasara. Kapituan kapito no ba hinon? So, ang giingon lagi ni Jesus di ani nga unlimited, wala gyud limit unta ang pagpasaylo. Walay kondisyon, walay boundary. Ngano man tungod kay ang pagpasaylo magud buhat magud or bunga sa gugma. Nya kung gihisgot ta og gugma, ang gugma wala man gyud ni kondisyon, wala man gyud ni sukdanan, walay limit sana diha. Iyan na ang gugma, muhatag yun ta nga walay kanang giingon nga mag-expect ka nga na ay bounds or na ay limit or wala yun na ay limit. Iyan na ang gugma. Unya kaning nganong kinahanglan man gyud ta mo pasaylo. Daghang mga rason diha na. Kung mention na lang ta og isang duha. Unang-una tungod kay ang pagpasaylo maka hatag yun ni og kaayuhan dili sa tao nga atong gipasaylo kundi dili sa atong kaugalingon. Mao gid na tinuod. Unya ang ikaduha mo pasaylo ta tungod kay mao ni ang pamaagi aron ta mamahimong balaan. Mauni ang tinuod nga pamaagi aron pud ta mapasaylo kay kita lawa pud makasasa pud ang dako kinahanglan pud tag pasaylo niya unang kinahanglan pud ta mo pasaylo sa mga tawo nga magkinahanglan og kaluoy og pasaylo, di ba? So mauni ang pagpasaylo dili lang makapito kundi kapituan o pito. Walay limit, walay kondisyon ang pagpasaylo.